So balik ta guys, di ba? So mo na ni itsura sa atong atop guys, diri nga side. So balik ta diri guys. Hello guys, may ogto og maniud to sa ta guys. Of course with Tony and Tatay, Father Earth. Say hi. Naniugto na mi karon guys, alas 12 masulos pasado. Alas 12 pasado ting paniugto na. So karon guys, naman tay usahay gyud nga kuan kanang kapuyot tagluto ba. Or tapulan tagluto niya. Wala ko'y idea sa ilutuon. Nagit tayo ilutuon diya sa freezer guys. Naman po nabiling po diyang sudan nga lutuonon. Pero murag gibati kong kakapoy ba karon nga magluto ta. So kuan karon nagkuan rami nagpalit ako sudan. Dito sa among suki naman po mi suki diya sa gawas na kanang mga karendirya ba. So nagpalit ako sudan dito nag-crave man ko sampay na guys. Sampay next time mo kog sampay na diya guys. Sampay na guys. Naisampay na nagpalit ko sampay na kay nag-crave man lagi. So naapod ta diri kuan guys kanang linatara ba. Kanang nasa lata lang bitaw. So ako lang din siyang giinit. So mo ni among sudan karon kay gikapuyan malagi ko gitapulan kog luto karon guys. So mura sa ni ato ang sudan sa atong paniog to for to this video guys. So hali ko yogi menu maniog to ta. Okay rin lang sampay na bay. Sure. Dini sa tindahan ako. Patay mo kapalitan og nangka ba. Okay rin timpla guys. Medyo aslom-aslom gamay. Kaya timpla. So napunta diri ko an guys kanang sudan ba nga gikan sa lata. Kanang preska nga brand. Ako lang siyang giinit. Nabasay nga, bation kung kuan ba? Kapul. Wala ko'y idea sa lutuon. So, inanya lang din atong buhaton. Palit lang din ta dito sa suki man po na namo ng karendirya guys. Limpyo man na diha. Kanang usahay magpapalit ko ni Father Earth og kanang ginat-an nga nangka. Usahay mag-crave ko ginat-an nga nangka ba. So, magpalit din siya dito. Pero tagtaon na tao kapalit pang ba? Dito pang ba? Okay, paborito mo po na niya. Kanang ginat-an nga nangka. Napoy say guys, nga ganahan ko magluto og sampay na. Taas ba kay proseso na magluto tag sampay na. Pero akong gamiton dili katong mga Ginhawa. Dili katong sa ginhawaan katong mga tinaay dili. Kuan gyud kanang unod gyud siya ba. Say kanang limpo, magpalit ako limpo gud balig tungas kilo. Kay kami ra may mga on diri trip lang ba. Say hidlawon tag inanang sampay na. So napod misuki din sa Damilag Market. Naman dito magpalit ra ko og tunga lang gud sa kilo niya. Kanda yun. Libre man din ang dugo. Masaya akong gamiton, mascara. Nataas mo lagi proseso lagi, pero ay, ganahan maging mukhaon, di, tsagaan yun. Dali ra magluto. Dali ra kay magluto. Pero ang kanang pag-process ba? Kanang pag-preparar bitaw.
Nya manggutad pa ba ka? Silaw lagi ato ibalin atong kuan guys kay brag silaw man. Silaw no? Against the light ba? So ana na siguro. Napapango. Ha? Di na, tama na. Ay, huwag kami ikaw. Mandili. Ilang sampain na diya ba? Dali ra kay mahurot. Di ka mga ongkay. May lalaki ba nga? Diya sa suki ba? Huwag na sila suki di. Tugit, kaon. Utang. Mahunong ragod diya kay mga limpyo man sad ko ilang kon. Ilang karinderya. Limpyo niya luag ba? Nagdunay ko. Yan. Hmm? Dunay. Lugar na. Tawanan. Nya na kasi dunya na. Mapukanta-kanta nila. Kami kayo parigay mo na ni. Napot sila ikuan. Bidjuk Sayo mo sila ba? Pwede rin sila mga tadya pero nasa sila limit sa oras. Yung sa kung mahuman na ilahang kuan kay magpainom man na sila diya, namo ko na sila inom beer ana. Pero na sila limit sa oras. So, halos ang mahuman ang kuan bidjuki. Kay dagan man po magreklamo kung gabi dagan mga trabanti baya. Pwede rin siguro ka lang weekend. Pero may magtrabaho pagka Sunday. Ba? Ano ba ba? Excuse us. Ano kayo magkonta? Kanon pa pang? Masubing din. No, win. Ano pa din na diya? No. Dagani salamat sa akong mga kuan guys, atong mga butan ng mga viewers. Thank you so much. I-shout out na ko tamo niya. Kung sa ko maglista ko kay di na ko memorize ang mga bag-o nga mga subscribers. I-shout out tamo sa sunod na to nga video saan ba? I-shout out tamo sa next video guys katong mga bag-o na ko nga mga subscribers kay 40 na ta. Thank you so much sa inyong tanan guys. Katong mga viewers nako, mga silent viewers, katong ga-comment. Dangs TV ata tong sige comment sa ako ang kuan video. Thank you so much ma'am. Dangs TV ug katong nay bag-o basta din ako memorize dila ko mag-mention kay basta nasayop ko ba. Maglista lang ko later siguro sa next na pud na video nato ikuan. Sa next na nako nga video i-shout out amo guys katong mga subscribers nako. Ang mo upper diri kay katura mang naapoy kuan, naapoy channel ang makita nato nga nag-subscribe ba. Katong naapoy channel ang uban dili nato makita. Katong walay mga channel pero nag-subscribe ra sila ba. So shout out sa inyong tanan guys katong kuan mga subscribers nako pinaka-pirmero. Katong yung na nag-ingon nga ma'am dan subscribe ma'am ika 9 ko ma'am or ginana babura ko makuan bitaw nga at least na abitay naglantaw dai sa atong video na inahimuot no. Daghan kay salamat sa inyong suporta guys. So ako mag-expect nga 40 na ta. So nang hinaot ko nga nana po'y laing another 40 nga subscribers no. Di pa moabot ang tuig ba. So hinuon hinahinay lang ta. Ilan ta magdali no.
So dahil salamat sa iyong tanan guys. Inyong suporta. Manamig pa niyo to guys. Ato na yung tiluko ng sampain na guys. Dinuguan. Lamian ko sa timpla. Ba? Bay ba? Gamay na manggod. May pagkatimpla. Kuan sad siya ba? Kana makaingon gyud bitaw ka nga. Sampay na or dinuguan gyud siya kana may guy uban na kuan ba? Di mayo pagkaluto na sad ko. Na uban nga commercial sad kaayo. Kani akong napalit guys sa musuki the best. Ika kuan ako. Lami ni siya parisan og kuan guys, puto. Di ba ang sampay na lami ipari sa puto. Ang mangga ang kibalikan ning kana ba suman or putumaya lami parisan sa hinog nga mangga labi nagtamis. Unsa pa gyud mga ang bibingka lami parisan sa hot choco. Ang kanang bibingka or kape. Unsa pa ba? Putumaya, pwede ako sa sikwati. Pero mas lamian ko basta ipari siya sa dinuguan ang putumaya. Dili. Ang sorry. Ang puto, lami iparis sa sampay na, balik ko na ko. Oh. Unya ang putumaya, ano sa to? Iparis gyapon sa chuko. Oh. And then kuan na yun mangga nga hinog, Oh, no? pwede mangga. Ang tamis. So, na. Gisugot na lang taana guys, kay wa man na din ni. The best makita ko. Naagod pero magpalit pa ta. The best makita ang putumaya sa sikwati. Diya sa kugon na ikuan diya suki nila kan mga trabanti ba. Manglaos din sila didto ano. Dito sa kugon ba. Kadlawon pa na naman na diya humot na kayong kuan. Hot choco, mga putumaya nga mga init pagkastanan no diya sa kugon market guys sa Cagayan de Oro. Kinsay taga Cagayan de Oro guys or nakaila sa or familiar sa lugar sa Cagayan de Oro na diya sa kugon market kan kugon market mao na siya kuan market sa Cagayan de Oro nga gitawag og kugon market kan gitawag mo tuod nagkugon market bay siguro kay kakugonan siguro na sa una no kakugonan kanang kugon ba kanang ibahogs baka ba kanang bugot Dili. unsa ba siya sagbot kumpay mami si CD guys mambutan nga iro mambutan nga say hi to auntie say hi to auntie unya pa ni na mo bahugan pero nanay ang pagkaon guys kay ang ilang bahugan guys kay kuan man table food siya naanad sa kanang dog food table food ra ang mga sobra-sobra nato unya na amo sad gyud silang kuanan gyud og kanang maski dili na to sobra unsa man na si hi to auntie auntie si CD auntie unya na lagi ka unya na matumbang ato ang kuan iskan sa tong cellphone sila mo sad siya muna ko akong tingog ani guys kung kuan siya magminal dito. Okay, gino ko. Magbabay na ko kay samukan Magbabay na dito sa mga auntie Thank you for the support guys, mga auntie, uncle. Thank you. Please like and subscribe. Chip Vloggers YTC. Paki-share na lang po din sa atong video guys. Thank you so much for watching. Always watching guys. Thank you so much and of course have a nice day. We will see you again next time. Bye-bye. Bye-bye, Sadie. Come on. Bye-bye auntie. Bye-bye. Tanawa. Ayan, guys. Bye-bye, sir. Bye. Diba? Okay. Dadi, Okay, dadi. Si Sidi, dadi, Gagara lagi ni siya, auntie. Dini ka. Di, mami, Dini, mami. Dini lagi. Dini na, bye-bye, auntie. Ikaw, ha? Sige na, bye-bye na. Diyan, Gigotom na ikaw. Yan, nakabagkaon na. Sige, sa oras magkaon dadi. Yan pa, alas 5 dadi, no? Kay kaduha man pa kanon si CD, ni Daddy. Kay, agoy, ginoo ko kung katulo, pas kang bugatan, na pa kayo istanan, ginoo ko kung katulo na to ni pa kanon. Pero, ang gikon sa doktor niya, kay kaduha raman gid pa kanon. Na, ang mananap no kaduha gid pa kanon sa isa ka adlaw. Na siya advice sa nga doktor. Hali direle, magmahay ba din na siya, guys? Hali dini. Hali. Magmahay ni siya. Ako di siya namatikdan guys. Basta di pansin nun magmahay.
Siya ito, auntie, oh. Agay. Sige na, bye-bye na, bye-bye. Thank you for watching. Bye!